Hello guys, good morning. Yes, Papa Gabriel. Tanda na pina sa isang garden. Tanda sa isang pinagas guys. Ug nanarok na ba? Sabado naman sa gabi guys magulian. Hindi sa oras makapadas o nga ba hinog. Ito na hinog di ay. Tanda na siya mga buhiyon. Ha? Iya. Yan naman. Basig beres na daan. Di beres siya. Tiaw. Ni ko na didi lamun. Tiaw. Di sa tam ko beres kay basig di na ko na beres. Kaya nung isa sa una marag beres sa di ito beres. Kaya nga sagbot para man tambol ka di laman usab sa bang mga kanding. Sab sa dahila. Na nagmamani tag-as na bugag. Kung nasa luyok pa. So sila ng pinagas batong na buhi ba? Happy Sunday na tantanan guys. Domingo ron, adlaw. Ulis pa pag-abel kay Sabado na mas hapon. Nabot siya sa gabi. Hapon dahil sa nabot. Every Saturday na sa muli guys. Strict na ginang trabaho. Kana lagi siguro nakabuntis ba? Kana mo nakabuntis, Liza? Wala na buntis sana lagi isa ka kanding Pag magtinagan nagbuntis, buntis-buntis rapod para datong usas una. Dagana ka dugla das lubi to Gani kayo dyan nga puwak ng lubi ha. Taas na nagtirot na ng mga lubi ha pa to Tugga ng ibabaw. Nanarok ng mga lubi. Upang mo na nga puwak. Nanarok lang pero na nga puwak. Kadala dari guys. Napimani dari sa pananam. Libutan ng saging. Ay, big na ang kambis. Ay guys. Sa ibog sa'yo. Nanara kag imong batong? Ha? Yan na. Narok guys ya. Kapot sa manok. Narok man di ay. Narok na. Daghan din na narok. Yes Narok naman din mga kabatungan. Kapag Gabriel pag kabatungan pag-Gabriel to narok na guys. State da na ito. Puro bato. Dapat. Street nga na ito. Batong pod. Agdiri. Dapat nga kuan. May pangkut-kut sa manok. Dudaghan dyan pag nanarok. Dudaghan nanarok pa no? At least. Daghag nanarok. Batangan na po natin nagharog. Harugan. Tangsira mo ibutang. Alam medyo pagtangsi guys kaya di siya gubutan awon ba? Half size na tanawon. Kano sa man ako anan ga bakbukan ni man Hindi mamuak mo. Ang mamuak na siya. Tawa. Jaran naghasasabi pa. Garbig lamok masuga. Pikas kimrog na ko nakitan. Nawa man ilupad man jarag lamok larag tanawong. Guys gadugo pa dyan jara. Wakwak. Motoy kalarang wakwak guys kaya mainom og dugo. Diyan na nai kuno na bukbukan is papagabil mamuwak na may buwak pa di Hilo. Di Hala. Hapit na din bukbukan. Lepod. Ama lang yung bukbukan dani. Is inday. Marami na may bukbuk na si Ilia. Itag sa pampay na muwak guys. Yung nas papagabil lang mamuwak na kuno bukbukan si Ja. Kusang pala ka. Ha? Kusang pala. Okay. Pero kasi bro, maring tubig dari yun. Magpasa ko pala. Maglasyos pa Gabriel dito. Kag tubig. Tapos kanal. Tapos isang batong. Na original nga pala guys. Kahoy agkubtanan. Kapila na dyan si Jama alis dig kubtanan. Magabukman. Nging.
Ha? Nabanggi pagkuha ni mo? Oh. Kuha na mga kuhaan katang laudon. Tambok ka kadabadzag. Darag pala. May pang laudzay guys. Ay mo kuhaan man tubig mo. Kana. Dari ba? Mabalik ang tubig. Sudah sa mong batungan. Diyan na may malauoy guys. Yan. Sagules isda guys. Malamig ito sa laudon guys. Sagulan dito sa Galukbati dia. Daghan ka do dari udlot ka. Lami na siya. Mugara tayo sa pangudlot guys. Labi na pag sige pa sa udlotan. Muangay din sa udlutan kanunay. Muangay sa udlutan kanunay. Tanis pa pag-abrili ka ng gilasyuan. Pundo dig tubig dadto wa balasyo eh. Sakto gyud gilasyuan pa. Agas. Na may kanal diha ng totoo ah. Lasuan si Jaro ni mga Rice Garden. Habo din na kayo may bayid-bayid. Kung may bayid-bayid aga magpundang habo ko din guys. Kaagas na. Guys, anong pundo kayo mapundo sa dari. Mori man siya mapuno na. Mori batungan. Binta to dapat galasuan. Oh guys, grabe daghan ang lada ning lubiha. Wadyo sa mga tagak. Haligan na siguro ning punggay ba. Hadlik lang sa katkatan kaya daghang wire nakahukot na ah. Ikan mo nagpusti ng wire ah. So, ay, delikado na maggunit kasi sa magkurag. Gabon pa guys eh. Nagfag pagkasagbutan. Alpang ko sa Zuha la size pa. La size 11 na di eh kung man na. Guys, munlot na daring sagbut. Hinuan dari kay ag batong akot tutuntos ilaga. Basta labang ag dee akot tutuntos ilaga mga tanom. Ano hinuan. Hait guys, way baid. Naglubi guys, nasali ni Udit. Yeah. Sali ni Udit ng lubi ha. Kumita ng batong? Ha? Alukbati. Matam na napadari alukbati guys ya. Ano man naghagat ang alukbati? Yes no. Kaya nakinilo kong papagabril. Oy. Mong panamnanda nag-alukbati ko no guys. Yan na guys, yung apas na skim-kim. Yung apas na gamang badzing gamatoy, di ah. Good morning, Kim! Hinay, Kim, lapok. Wish, no. Nga na sa mato guys, kaya gabi eh. Haman sila kuya? Nagdangag. Okay. Katugon ba kuya? Katugon pa kunos kukin ngayon. Okay ra na, matug kay. Sadyo pa umpod. No. Lagi ka, gani apas man lagi ka. Diba, di kang nami Danis Garden. Dito sa zag sunod ang dari guys. Tuog pa man, ipagbiza naman na ito sigdaanan. Pagkabaw na tuwag kanding. Diyan na lugwad, dyan na tagkanding. Kaya arang pakajamog. Jamog, pakaadyo. Yan na. Hala! Saman. Ito. Na mairo. Ako dari alukbati guys, kamang itanong. Kanina, pwede na siya kaadyo. Alukbati ha. Ya. Ambay ka bajag uy. Ambay ka agjuta. Ang itom. Kana? Oo, pwede naman na sa pagkamangan. Di na sa butangan o kagingking. Kanang alukbati guys, pwede na sa na ijuta. Ambag na kaso.
Dugangan pa na. Hindi na siya na mabutangan o katajan. Hanara siya guys, juta ra. Na may daghanda ring udlot guys. Manisagos isda. Mugarap ni sa pangudlot basta sigihan pud si jag kuha dani ngani ba udlot. Sige pa si jag pangudlot. Sige pa si jag provide og mga udlot. Nagudlot budsag. Ano guys? Ano mi guys? Kamang hakog alukbati dari sud. Uy, sus, grabe naghana ka jug udlot da. Udlot pa imo guys eh. Ang mga kaudlutan sa kalukbatihan. Bunga din ka alukbati. Dili sakay-sakay guys eh. Diya. Ganan si dari sang abaga mo sakay. Kabadyo. Mga ko dari alukbati. Ano patay? Mga ko dari saluyot. Guys. Uy, kabuibs. Igamba. Igambang ikugan. Gambang ikugan. Mga ko dari saluyot pa dir. Ang iapil na tuglaw uy. Yes. Saluyot. Lukbati o kamunggay. Nasagol guys. Nasagol sa isda. Okay, nakapagod ko ano eh. Ay. Ha? Sagulan lagi ng isda. Ang sabon. Lami na ni. Okay, so karera guys. Kung sunod adlaw na po ko yung harvest. Sunod adlaw na po ko yung malauoy. Panabuna na po ni og juta ni dyan punuan. Kaya nang hataw na agunod. Ang agunod sa luya. Ng gawas. Ha? Ano guys eh. Gawas na idang unod. Ako na sa bukbukan. Tabunan na po na siya. Kaya arong kuha nag-unod. Di ma daot ba? Dapat eh. Ang hataw na siya. Dalam lang mo, medya kilos kada sa kapunuan guys. No. Ada naman. Tabok na siya guys. Das daw saging. Napi isa. Ay, here's a per. Kapan. Ang kapan ya. Ako nagkabazo ng tabok na saging. Humana kag pasyal, niabot na kasbay. No. Kuno. Humana kag sakay na. Kay sakay ka sa baga. Ayan na. Tabok na siya. Kung sino ni? Prayer mantis. Ano ba ni? Kabadyo. Oh guys. Ito sa jaw. Ano po lagi sa kapan. Dahon na nungko. Pimitan naman pa dir. Lukbate. Lukop din yung lukbate ng labatan eh. Pilibutan ng papagabral dari lukbate guys. Ang itisok-tisokan na rin lukbate. Mabuhi na. Ipapagabral isa nang ipanabunan ang punuan dari sluya. Kanang hataw ag unod. Nang ipanabunan. So yan siya guys, mga hataw ag unod panabunan karon ni madaot. Ha? Nalagi manok si pangaka sa mga punuan. Namay na rin magsuroy-suroy kada buntag. Maka lingaw sa mata. Pinaukdo ang punuan guys. Pinaukdo ang punuan. Kata ka mag sabaw ta. Yan na guys. Imagine magbunga. 300 to pikas. Karing usa guys liginan sa bunga. Sut-sut isang bunga ba dia. Arang kadto kalami tanawon. Ganebe. Kabutra. Kabutrag bunga. Oh.
Dari Miss Pikas Garden guys. Okay. So dari Pikas Garden guys, daghan dari kapajas. Daghan dari kapajas, napa dari ganas. Mga ganas. Ganas sa kamuti. Dari pwede gijang manihan, dari pwede ag tangaran, o buhi ng mga tangad nga katong gijang ipang transfer. Dari na pa dari sikwa, ya. Nanapay sikwa dari ning tapudad to ta. Mutangan naman na siya katajan. Dari isang ganasan, isang kamutihan, buhi na. Dis daghan na ganas. So, sige na naman tara niglauoy. Jaag. Hala, buhi naman di. Na guys, ang pasyon ni Papa Gabriel. Di arag pasyon. Katay na. Hala. Na guys, katay nagpasyon. Kaya, kana mong kakao guys, daghan na danig na harvest ang mga bata. Ay, sigihan na sa kahinog. Yeah. Nasang adlaw, naka-harvest tapos ko kinkinda ni. Dahil na ko, daghan na pang bunga. Yeah. Daghan na ng bunga ng kakawa. Sabi ko, masara ka buhok tong nakita na sang agi, daghan na hinog man na si babaw. Kakaan na dyan pag ang mga bata sa mga tanam guys. Daghan man sa una ko ani kapuno. Laban sa kapuno ha. Daghan to mga tanom dani. So karang isa mo ning dako. Mga suga ka dagsa. Kakao. Di na Miss Bay, muli na Miss Pagabril. Ay magbiga mo pamahaw. Magsabaw mig isda, may isagol rin sa luyot di ah. Yan na pa yung mga tundan guys. Hapit na po may dani makakaan pohon. Yung tundan na kay gagmatudyon man. Hapit na rin kakaan na ng mga tundan. Nagsaging guys, nangahinog na. Tulad to. May adang-agan. Nagsige na may dingag o saging hinog. Yeah guys, sa mga isagos isda. Kamunggay, lukbati, o saluyot. Masa ni nga haroson ng kamunggay guys. Magharos na ko na rin kamunggay guys. Magsabaw may isda. Nasagulan na rin mga dahon-dahon. Kumano rin ba Miss Kim Kim? Church Day. Happy Sunday na tantanan guys. Di na nahudton rin kamunggay kaya rin daghan na kaadyo. Ano ba na? Panda? Ano man niya? Haros pa ko kamunggay panda. Mukaan ka kamunggay? Mukaan ka? Mukaan ko nas panda o kamunggay guys. Nag-isda guys sa mga sabuna. Sana isda agam? Tambaka na. Tambaka. So muna yung mga ako anan guys. Sa bawon. Sa gula naman dari mga kadahunan. Guys, ang panakot, sibuyas, luyaw, tangad, ito isda, ano po din. Then, sana guys, kung init tubig. Init pamig tubig. Yes. Tanan, ibukaw na. So, ilunod na ni guys. Alright, lunod na ng isda guys. Bukaw nag-ininit. Parang lunod rin yung panakot guys.